Ladies and gentlemen, it's time for the final countdown. The show starts in 'Aya kaya ning lawaron ay asan to kung mga pareron lami man ta kay tagay unta bati mo tayo magtagay puro isa mas maayo ani mula ko to sa basin as pare dito magitad lingko dia ano punsa man siya dia oy pre nagunsa man ka dia kisa mi si panawag ka ton nga libang ta diri kisa mi kita na ko nga ko ra isa buang. Uy, si Patay ba nang si... Nagtataon na sa ko, oh? Kita pang yata, si panawag, pre. Uy, pre! Sa'yo, pagkita ni mo! Ano siya may kikuha ni mo dia? Alin sa good, pre? Basta, pre. Wala ka na. Okay, pagdong na ko, pre. Pagdong na ko. Ito, may kilala mo, pre. Unsa ba ka, pre, nga? Na ako ikuan ba? Gilaay ko sa balay. Nangita kong... Wala, may kita kay, pre. Palo, biya ka, karon, pre, nga. Rest day, biya na karon. Domingo, biya ron. Domingo. O, naman. Ano sa ibato na to, ron? Tagay ta. Oh, sige, nakama ko yung gamay. Ako yung gamay yung kwarta dira. Dili, minik ego, pre. Mukha lang ta, pre. Mangutang lang ta, pre. Ako pasalig na, pre. Imo ngalan? Ako ngalan nga ni. Oh, sige. Siya lang ate Badji. Sige, pre. Oh, sige, Ato sige. pre, utos ako. Oh, sige. Sige. Balik na yun, balik. Sige, balik ka mo na yun. Oh, sige, pre. Sakis. Ah, isa, pre, isa. Oh, isa. Utos ako, ah. Oh, ako lang ngalan, pre. Oh. Oh, isa ka, kiss. A few moments later. At itong taon, si pare dito, sugo na ako, kuwan. Wala pa man ginakaabot. Mas maayon. Magkuha lang ako daan ng kuwan. Bangkot sa balay. Oy, pre! Bagay na ka, pre! Taon eh, gugulat mo, pre. Ibuta nga na, pre. Punta! Di, pre, haman na daan lagi, pre. Imas na po ng basot, eh. Di, abla, nautahan tanang. Kasi isa po ni Kwan Lon. Amag tumabay, natin na, pre. Tumabay taan, eh. Dali, ito mahubukan na, pre, ba? Okay na, pre. Tira? Inutang ka bitaw, eh. Sige, pre. Sige, pre. Sige. Para malingaw ka, pre. Sige, tignan natin, pre. Mahubog sa tungab-tungab, pre, tani na, eh. Bugaw butilya na imong gikuha. Bugaw butilya mo na pre. Namili bitaw ka itong mga bangko punta. Basta nga tula pre. Kabig, yung gawag yan. Wala na. Hubog ka tayo, Bugnaway. Naway pre. Abe. Lamia. May gini ato ang pagkakuan nyo pre. Okay di lingaw-lingaw. Basta Domingo pre. Ginanglan maglingaw-lingaw pre kay rest day biya. Ako pre. Sildo mo. Dili pre, wala ko sweldo. Naro ko baligya gamay. Karon na tagaan ko sa kong kuan pre. Tagaan ko sa kong misis sa kamay kuan. Pero di kay igo man ngutang lang ta. Ngutang lang ta ni. Kung lang magiging ang kwanta yan. Pre. Pre. Ay, gapadulong pre. Paring botoy paring kickboy. Padung man dito ba? Pre. Murag murag dito ron pre. Atos pre. Murag si Buspong semantog si Boy Borlasoyo. Murag nagtagay mas lao. Lah, tawa pantaguan pi nilang Ridurso. Tago na to. Oy, Buspong. Naunsa mo mo dire? Sa Balaw mo dire na sampay lang dire ba kay Balaw ako. Parte ba yang landunga dire dito sa mga portinitan eh. Ni ari mi dire kada dalang bangko hare-hare ba. Pati ba kayo anaw landong lami sa bayan ba oh. Ay, ka mo dire Buspong. Murag na mo mikitaguan ni Borlasoyo siguro. Ya, may dire landong biya kay dapita biya. Ginimitan si unsan. Ala, city pandong ang 5. Wa jud init re. Paya ka ha. Isi magadag ko. Tang kala ka may nitik mo dito murag na jud mi gitingap ko nga ba. Gani.
Wala mo sa tungtungab na. Nakapanta. Wala may tungtungab dire. Murag na. Kini siya, kinikira ko kumpare yun. Gwapuhong yun siya tawag yun. Gwapo. Kone, tao. Kone, ang iyang nang magpingping kina siya, Daw. Gwapuhon, magwapuhon. Ang Gwapo yun, pare, pre. Gwapo. Murag na jud pinakitaan kini unong kabutil niya diri ba unsa man eh? Unsa man siya diri? Aw kana. Pre, paano siya kana? Kana siya pre. Patay puno mo dito. Gibutan ka. Oh, nakasagbot. Nakasagbot pa gudo. Muna siya, pre. Ako ning gibutang dire kay gapaabot ninyo kay kita mo ning Gapabot ni, pre. Gapabot ni. Sa ato pa, Gapabot ni, pre. Mag-inom sila. Sige, pre. Mag-inom ka, pre. Mag-inom ka, pre. Tagsat ta, pre. Oy bako, yaka lang. Muy bangko, pre. Yaka Pre, pasensya, yakal sa tanong. Pre. Yaka lang. Sige, pre. Kaya, pre. Unta baso ni? Pre. Uy, pre. Wala siguro ni basuhin eh. Inom na, pre. Taran, pre. Domingo ka na, pre. Magkape-ape na, pre. Sige, pre. Lami lagi. Cheers, pre. Cheers, pre. Lame, kape kay inutang man ni pre. Inutang din lami. Ya sabot ta. Isa may bayad eh. Ako, pre. Sige. Ako, pre. Patan si Boss Pong Portahan kini. Kwenta gina. Nya. Bugnawa pa diyan eh. Ano ba niya napalit? Bago gina gitaguan ang Lami aja kayo sa biar inutang ba lami aja kayo. Lakas si tama ini sa inutang ya. Ling-ling kita ni pre. Pasensya, pre. kabayo. Kira okay, pero Wala sa tayo. Pulutan ro kay ano. Apigi ko, pre. Igor. Inutang pa biyan eh. Inutang tayo papulutan, pre. Sige, sunod lang, pre. Sunod lang. Tamaag sipa aning kabayo pula oy. Lami ay. mura man po ni kapula sa Sabi, lami inutang na. Meanwhile. Pre. Pre. Di mo maningog, pre. Pre. Ubog na kami. bang? Wana. Pre, Pre. Okay ka, pre. Okay, pre. Bubugi ko sa utang. Utang, gani kayo? Lami kini sa inutang pre ba. Lami. Lakaw ta. Lakaw ta ka lang kay. Inom ta sabaw init. Naunsa na si Boss Pong. Yeah, tulog ka sa ato na biyaan sa kay. Manglakaw ta, manglakaw ta. Sa lakaw ta pre. Isigo po si Bong ini. Tindog. Boss Pong, setelah melakaw ta. Sa mukha na Dili na ka? Yeah ko. Sige, biyaan sa kamay manginom sa may sa bang init dito sila. Ala ito, lakaw ito. Tikboy. Lakaw ito. Yeah. Labot niyo. Tabi. Tindog. Hey, ini ligi buka dati. ano ta? Tindog pre. Mahul. Lakaw, init sabaw. Init. Abe. Anong kailangan kong